Nalipay apan hilabihan ang kulba nga gibati karon sa lead star sa bag-ong GMA Afternoon Prime ang Madrasta. Mato ni Ara San Agustin, dako nga responsibilidad ang gihatag kaniya sa Kapuso Network tungod kay dili niini buot nga ma-disappoint ang mga fans nga naghuwat og misuporta sa serye. Ang papel ni Audrey nga gidala ni Ara mao'y labing una niyang lead role ug iya kining gipangandaman og maayo pinaagi sa pag-enroll sa acting workshops. Gihimo niyang inspirasyon ang iyang mga ginikanan ug ang mga nanay nga mas giuna ang pamilya kaysa sa ilang kaugalingon. Matod ni Ara, dili daotan nga ang pagkamadrasta ang iyang papel, kundi mao'y tinubdan sa tinuod nga gugma ug pagsabot. Maong nunti niyo makapuso ang Madrasta sa dili pa ang Balitang Bisda. Iniimbitahan ko kayong lahat na manood ng Madrasta ngayong Lunes na sa October 7 pagkatapos ng Prima Donnas.